Sausa ka. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jaya. Buisit ning kinabuhi ah. Oh. Ikapoy na gyud ko. Nag-away na sa si mama si Ay, papa. ay na siya ko pagsultihan, ha? Magkadungog ang mga bata. Awa ko inabot. Gusto na ko makalingkawasan ni pamilya ha. Hala, gusto mo laya si mama. Kamo ni bahala din hina ka. Dili na gyud ako kaya. Gikapoy na ko sa kinabuhing pobre. Nga naman ma, kumulayas di ay ka, mubiya ka na mo, makakwarta di ay ka. Oo. Kay na may andam nga mabuhi na ako. Kwartahan nga lalaki. Ma, Daan balagi ko. Nagpadagot si mama sa iyong laki. Huh. Ibayaan lang kita niya para atong tawanan. kuwang man sa kadog paning kamot si papa kuya. Ibuhat di papa ang tanan para na to day. Oo, di man to takwartahan pero kasabot ko nga naning kamot siya kutob siya mahimo para lang makahatag siya sa atong panginahanglan. Mas maayo pa og punan pagid niyang iyang paning kamot. Kay kun dili, mahayan gid na ko siya nga nung gibiyaan ta ni mama. Dadya. Itlog na sad. Mao gyapon atong sudan. Mamasayro pa ko niya, nak, para makapalit ko og laing sudan. Sa pagkakaroon, kanalang una, mo'y ha? Para pamahaw. Di ko mukaon ana oy. Bahala oroy. Puol sige ka og itlog ah. Gia, Aton lang ko, may eskwela na lang ko. ayaw pagdugay og uli, ha? Kay may importante tang pagstoryahan. Ayaw sab uli, uy. Magtagay sa ta. Gusto lagi ni Papa nga papaulion ko dayon human sa tong klase. Importante ko na iyang tuyo. Inom na sa gamay ko. Sige, quit. May gani kayong nagkauban karon. Oh, gipugos man ko ni Lorna. Sige na. Sugda na dagay. Mawala na ko eh. Nalipong na ba ako? Yan ang, uy. Hindi lagi pwede. Nangita na to si Papa na ako. Ato sa tasasod na. Sapat yun eh. Amaw gigaro eh. Sige na ba kay mingaw na kayo kunin mo? Eto banda kay ka man. Sige, quit. Lalo na dugay ka. Oh. Nalimaho kang imnonon. Kamao na kang moinom, Gia. Dilit sa nag-story ako na sa imong tuyo, pabi. Gia, anak. Di na ko makapatiwas ni mo, Paskwila. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, anak. Pero, maglisod na kong paeskwila ni mo. Kinahanglan nga siguro una ko ang atong pangadlaw-adlaw nga kaon. Kun mo na. Mas may padaog mo layas lang ko din eh. Nak, O gid kay ayo nga pagkaamahan no. Sakto gyud ang desisyon ni mama nga nibiya siya o mo kay may gipili niya ang lalaki nga kwartahan.
Kay ikaw, wa kay kapuslanan. Gia. Ha? Uwa na kay kapuyan? Oday, pwede og anilang una ko mupuyo sa inyo. Day, pananghid lang siya sa akong ati. Siya ba may nagbayad sa among abang din hi? Oh, sige, makikistorya ko sa imong ati. Kung nangita ka kapuyan, makatabang ko nimo ana. Pero ani kapuyo uban ako. Ha? Sa asa man di? Larga diri sa Cebu. Ako'y bahala nimo. Hatagan pati kag trabaho. In the dark we secrets sleep. Through the haze my thoughts creep. Unsa di? Himon ko nimong dancer din sa club. Yes, Gia. O ginahalan nga mo entertain pud ka og mga customers ha. Dako imo makwartaan ni day. Maong ayaw ginig balibari. Oo, di. Whispers linger on the air. Nga nagsukabag ko. Patay. Mapdos ko. Dili pwede. Ako sultihan si Ate Fea ni. Naibaw ko nga siya rin makatabang na ako. Unsay resulta? Duha ka linya, ti. Positive. Diyos ko. Yun sa unin ako. Padayon na imong pagmabdos. O guman, magkuha taog katabang dito sa atong probinsya para maoy mo atiman sa imong anak. Og ikaw, padayon ka nga magtrabaho din sa club. Tuan ang bata sa amo. Ako nang manghod og ang katabang may bahala niya, ha? Salamat, eh. Og ikaw, padayon na kasi mong pagpaning kamutin, he. Aron may mapadapa kasi mong anak. O, ate. Day, hinay man ang kita sa club, uy. Okay ra ka kung madili o sa imong sweldo karon? Matilay na sadti. Kuwangan pa man gani. Ayaw kong buy-buya, ha? Ako ba may nagpasod mo aning trabaho, ah? Sige lang, te. Mangutang lang sa ako. Napuno lagi ko sa utang, ani. Ug wa na sa ko makapada para sa kong anak. Saon man ni ako? Kung mao naman ang gani ni, masay pag mubalik na lang ko sa probinsya. Pagkauban pa na akong anak. Uwa naman din yung imong anak. Dugi naman gikuha sa imong amahan. Unsa? Oh, Gia? Hain si Papa. Huh. Karoon na lang ka mangita niya? Human ka rin biya din, eh? Gikuha niya akong anak. Mong nangita ko niya. Wa na si Papa. Unsa? Doon ay sakit si Papa. Ug bisan og naglisod na siya, padayon gyapon siyang nag-atiman sa imong anak. Ug unta, malipay na ka. Unta makita na nimo ang panigkamot sa atong amahan. Papasilo ako. Pasilo ako, Pa. That when I was a child. Grabe ang akong gibating nga konsensya. Wala ko makita ang kaayo ni Papa diri namo. Ug nagmahay ko kung nga napasakitan ako si Papa. Wa ko magdahom. Nga mao na ba day katuang katapusan namong panagkita. Di na lang kutog og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Gia nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo, awit nga nakalahan, Dance with My Father. If I could Ang mong kaagi, gibahatan no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nationwide. I'm sorry, Jessa. Makigbuwag ako nimo. Time pa, unsa may sana ko ni mo, Dan? Ngayon mo ko buwagan. Nawaan akong gugma nimo. Maong buwag na ta. Dan? Ilom, uy. Lakilak magkadiha, uy. Gisakit alakos na hitabo na mo ni Danday. Ayaw ipugusan ng tao ang imong kaugalingon nga way gusto nimo, uy. Nami dagang lalaki. Makakita na kag lalaki nga tinuod nga mahigugman nimo. Day, pangandam, day. Nga naman, Apil ba ka nga ibalhin sa Pikas Building? mao ba? Unyaw sa man okay na nimo nga adto kay assign sa Pikas Building. Wala problema na ko, day, uy. Bisag asa ko i-assign basta nalang ko'y trabaho. Okay naman sa TV ni. Mga buotan naman ang mga trabahante. Hi. Oh. Oh. Ikaw na yung bagong gibalhin din eh? Oo. Ako na Spoogie. Jessa. I love you, Jessa. Pogi. Muna ito, Jess. Sa una ko pala pagkakita ni mo, may special feelings na ko para ni mo. May chance ka ko. Bago pa magkutang nagkaila, uwa pa ko masuhito ni mo. Pwede bang hatagan ko ni mo kikayon sa pagkunauna? Okay ra, magkapabot ako. Ako pa nimo no, imo nang sugton anang uyab nimo. Maayo ka, day? Ganahan maka kaniya. Hinuon. Gwapo mangkit siya, day. Bagay kayo siyang panghan na pogi. Ay kun mao na uy sugta na lang na. Tinood, Jess? Imo na kong gisugot? Pogi. Uyab na ta. Salamat kay Jess. Ngayon mo rin kong gisugot. Basta, isaad lang ginako, ha? Nga dili ko ni mo binuangan. Oh, Jess. Ako na isaan ni mo. Recorded by Radio Mo TV. Pogi, unsa man kita ani mo na ako? Anin ako matugad kung tinuod ka bagyo nga nahigugman ako, Jess. Pogi, ayaw. Pasang lang gusto kong pagkabuhato ni mo. Uyab bitaw ta. Pero dili ko. Dili pa ko andam. Ay lang ko kadlog. Ibitaw ka na ko pasagdan. Jess. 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 Pogi. Asa man ka ni Spooky? Yats! Siya mong ipangita ko yung hangat magkadiha. Nakakita ka ni Pogi, Yats? Ay, si Pugi di mong ipangita. O ito nakita nga, may ihatod ng babae. Unsa? Kisa na ba yan ang imong gihatod? Akong uyab. O, si Uyap Kod.
Nanguyab kaglain nga uyab man ta. Uyab pa lang ta. Di ta kaasawa. Mo nga may katungod ko nga mga uyab lain. Kung mao ni mong prinsipyo, mas mayo pag magbuwag na lang ta. Uy, kakuyaw ko na itong pugi di ay. Wato'y ayon tawhan na, day, uy. Himabay man day kayo. Anya okay ra ka nga wala si pugi sa imong kinabuhi. Wa ko'y mahimo, day. Dili po ko ganahag lalaki nga daghagnaw. Pila naman ni kaadlaw nga lain akong pamati, uy. Wa na ba ko rikla? Magpalit ko pregnancy test. Ako ning siguroon. Kinuha ko. Positive. Kinahanglan mahibaw ini si Pogi. Usay mabdos. Mao na, Pogi. Mabdos ko. Unya, saan ito man na? Sa ka na pagkasulti, ha? Usa ba gusto nimo? Kinahanglan nga manubag kasi magibuhat na ako. Eh, pasensya na kasi sa, di pa ko andam. Ay na ko sa muka, bi. Wala ko itinubago ni mo kay dugay na tambuwag. Pogi. Bisag ko sa nalang akong giinom para makuha ng bataan niya sa kong sabakan. Pero huwag yun makuha. Muna ko sa akong trabaho. Upauli ko sa amo. Unya, bay na di mo. Muuli ka lang din sa ato nga mabdos ka. Hain mo nakapaburot ni mo, ha? Dili si manubag siyang gibuhat na ako, ma. Tungod ka dili pa si Andam. Na, murag gidangat. Unya, unsao man na di mo, ha? Pakatawon ko ning akong gimabdos, ma. Bahala nagway ilong amahan. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, Unom na kabuhan ang akong anak. Oh. Uy, hala. Nanawag pa is Inod? Ang friend ako sa Facebook nga nanguyab na ako. Hello, Inod. Sis, kumusta? Pawag gihapon, gwapa. Baba, ya, swiling nga ang turon. Ay ni nagbantay sa akong anak. Sugtan lagi ko, aron duha lang tayo nga mabantay sa mga anak. Inod. Ay naabang kahay tao nga magkadawas imong kahimtang aw sugtan na. Maayo ka, ma? May nagmagdako ang bata nga naa kay katimbang sa kinabuhi. Sure na ka ining imong desisyon nga mangasawa ka na ako. Iman mo kong gisugot, magminyo ta. Oo niya. Dili ka magmahis na kabot ni mong hukom. Mahal di ka, Sis. Maong di may tabo nga magmahay ko. Saan ka? Nahila ka mong good. Walang. Kalipay lang ko. Kabisan sa kong kahimtang, may lalaki pa dahil nga makadawat na ako. Ato lang kayo na itong kasal, ha? Kaya gusto na kong magkaanak kayo ta. Dugay ko mo kable. Oh, Inod, hubog ka? Ano ba hubog ko? Balaga?
Palahubog, day ka? Abi ba na kung kay bisyo? Buotan mo ka sa una pero nausap naman ka ron. Susam taon kay. Mao na kita mag people change. Abot ka na, abot ka. Inod, dili ingon ni ini ang gusto nako sa akong kinabuhi. Ang akong gipangita ka na lalaki nga tarong, kanang lalaki nga way bisyo. Ano ba? Di ka magalawat ako? Ako di ka magalawat ako. O layas yun eh. Maulayas mo kinikalan. Layas! Oh, mulayas ko din eh. Og dadoon ako ang akong mga anak. Naunsa na magkantaon ti saoy? Makadawat pa ka kanako, ma. Ay, ganong dili man nga anak tamang ka. Hala, sige, balik din is ato. Kana pa, masadya ding bahay kay na ang akong mga apo. Maayo na lang kaya ni anak si mama nga makatabag atiman sa mga bata. Yes, ha? Dan? Nganong niya ako sa amo? Gusto na ko mga ayub sa ilo sa kong gibuhat mo. Okay, Raoy. Ay, natag na ako na. Dugay na itong hitabo aog. Daghan na siyang nahitabo sa akong kinabuhi. Naibaw mo ko nga maidohan na kakaanak. O lain-lain ang amahan. Dan, O sama ni mo. Daghan na sadang nahitabo sa akong kinabuhi. Daghan ng mga babae nga nangagin ako. Pero, Jessa, ikaw paghihapon ang kipangita sa akong kasing-kasing. Dan, Andun ka ron. Mahal paghihapon ka, Jessa. Maong dawat ako pabalik. Kaya andam ko mga mahan sa imong mga anak. ang tinuodan. Niya kapaghihapon sa akong dukan. Kun mo na, andam ni mong dawaton pagbalik ang akong gugma, ha? Odan, Salamat, Jess. I love you. I love you too, Dan. Dito na hinon ko sa kiingon sa katiguangan. Nga bisag on sa kataas sa prosesyon, mubalik lagi hapon sa simbahan, kay nagbalik panggid ni Dan. Sa pagkakaroon, malipayon ko uban ni Dan, kay nakadawat man siya sa duhan ako ka mga anak. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang kaagi ni Jessa nga taga Moabog Tabugon, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan 1,000 years. Mong kaagi kibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa Ma, pa. Anang gidon ta ko ninyo nga madto ko sa pagadian? Uy, mag-unsa man ka dito, Juven. Mo kuyo ko ni Bay Dudoy. O trabaho ko dito. Usam sang trabaho ang imong sudlan dito. Construction pa. Ay, nahala. Kakapo, hirabain taon na nagtrabaho, oy. Aw lagi ma eh. Pero sige lang, agwanta lang. Tsao nga gamay na matagrado. O diyaw sa mandong. Atong sugdan si Juven. Nala sige. Ragahan ay aron magkat-on sa paginabuhi. Kaya ni kanisugot ang imong mga ginikanan kay Jubin nga muani ka sa pagadian. Misugot lagi bay. Kaya saan nga lisod man ka dito sa amo ko. Pamatay masudan nga trabaho dito ko. Mao gyud bay. Unya, makaagwanta ka kay ning trabaho abay. Kaya ra kayo eh. Ano ba tagtrabaho mga bugat dito sa bukid. Bay Jobs, Domingo man ron, laag ta na. Asam tamang laag, Bay Dudoy? Adto tag Boulevard, surusuroy ta dito. Pawas ka kapoy ba? Kaya di ba lalim ng tibok si Mana nga nagsigla tag kupay ng siminto. Na, maugid oy. Kapoy kayo. Mao nga, pa-relax ta ba? Tana, adto tas Boulevard. Ay, Hindut na gud ni bay. ingon bitaw ko nimo nga nindot kay Dinas Boulevard. Mawa nga tong kakapoy. Na ato ta dito sa unahan na. Ha? Ato to sa unahan.
Basi balay day, makalingaw sa atong nga mata dito. Okay, tara! Kaya siya bay, Oo, nga naman. ako'y natripan. Uy, kini, marang nindot nila, natripan. Kinsa may natripan nimo, ha? Ako'y nakita nga guwapang babae, oh. Guwapa! Asa? Oo, asa may guwapa. Nasa Taghaman. bang naglingkod. Atbang! Asa ba? Ay, Kana! Ay, tubluaw, eh. Yung makabantayon niya. Yung sa may plano nimo, ha? Dinay ka lang. Akong doolon. Yay, sige. Diskarte niya! Hi, miss. Pwede muling ko dire? Sure. Dali. Thank you. Naghuat kasi mong uyab? Ha? Wa, uy. Wa mo ko'y uyab, God. Sure ba? Tinuod lagi. Wa pa mo ko'y uyab. Oh, may noon. Kuyawan ta ba basig. Kalitan tag sumbag noon dire. Ayaw ka hadlo kay way manumbag nimo. Ako di si Juven. Ikaw? Jenny. Mo ba? May number na katong dool nga babay? O bay, katagan ako niya. O mayo hinuon. Nala sige bay, panikkamot. Basin pa day magkauyab mo. Ay Jen, kumusta? Gwapa gihapon. Ana gyud. Wala nindot nga tubag. Nanawag lagi ka. Gimingaw ko nimo. Atik sad ay. Tinood bitaw. Kining karong Domingo ba? Kita ta. Asa man ta makita? Ato lang gapon sa Boulevard. Sige. Hoy, ganing na radyo kasi kigtutok na ako. Noon sa day ka. Naamta ko'y isulti nimo. Unsa man na? Sulti dayon. Mahadlok nga ko basig masuko ka. Mas masuko ko kung dili ka musulti. Unsa man gud na, uy? Konsin, I love you. Juven, Bisan tuod bag-ura ta nagkaila. Pero love ti ka. Kining may chance ba ko nimo? yanong mulimod man ko nga. Sa tinuod lang, ganahan man sa kunimo, Juven. Kung mao na, uyab na ta. O, Juven, ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Salamat kay kayo. Recorded by Radio Mo TV. Ya, Tisra. Tinuod? Nakauyab na ka? Ulagi bay. Hoyo! Kaloy ang taon. One click ra. Sirtiya! Bay, kuhaan na ba? Nangita dito ni Mus Kuya Runi ni mo. Ha? Nga naman ko no? Ato alam eh. Ya, may tuyo kuno ka na ko, ya. Na, Unsa man na, ya. kuan, Jovin, sunod adlaw ba? Mahuman naman nga itong project din eh. Pero doon ako'y laing project dito sa Dipolog. Siya man, mukuyog ka na ako dito sa Dipolog. Oo, bisag asa ya, mukuyo ko nimo. Trabaho ba yung akong tuyo? Sige, mayo. Okay, pangandam kay sa sunod adlaw, muadto na tag Dipolog. Kun mao na, dili na dito magkita ini. Pagkita paghihapon no eh. Mudalikit lang gihapon ko din kung may time ko. Bantay. Pero kimingaw naman kay ko ni Jen. Kumusta naman kasi ha? Nganong karon pa makananawag na ako? Pasensya na ka, Jen. Saan magod nga busy kay ko sa kong trabaho. Busy sa trabaho? O na kailangan ikabuangan diha? No, oo man taon day. Uy, busy lang ko sa kong trabaho. Kung dili naman lang gani ka makahatag na ko og time, Joben. Buwagin na lang ko. Jenny. Ngon anak, ang babae bay. Mangita, ang ginag-atensyon yun. Bo lagi. Kung saan man ako nga busy mo ko sa trabaho. Oh, kung makabakante ka pa, tawagin na lang yun. Ayaw na kong tawagi. Kaya wa na ko magkinahanglan ni mo. Jenny. Kung magyapon ang mining ako relasyon ba? Kay layo man ka na ako. Bang magbuwag na lang ta. Jen, maluoy ka.
Diyan di lang ta magbuwag. Dili ka makibuwag na ako. Nga na mo ko ilang uyab. Ano sa'yo? Uyab, God. Dili ko ganahan og LDR, oy, Joven. Maong buwag na ta. Jenny. Tagay ba, bay? Ay, sakto na be. Yan na pala, be. Ay, hubog na kay ka eh. Nausa man ka. Dapat yung trabaho, ma, ha? Sakitan lang ako sige buhat ni Jenny ako. Iya akong gibuwagan. Ay, naunsang taong ko eh. Magkuul magkabuwagan ko eh. Naidagang babae sa kalibutan, ha? Nahigugma ko na Jenny ba? Oo, lagi. Nahigugma ka niya. Gugma. Kanya, ano sa mahigugma ni mo? Eh, kabala ko eh. Tagan ni kag babae. Bila gusto ni mo, ha? Ano na? Taga. Kanang 13 kabuok. Totoy, ha? Ano sana, baboy? Kasi pagtuon naman ako, butakal? Hanggaw mga kaya. Ako kagilingaw-lingaw eh. Ano di mo sumot imong kagol? Ha? Kasi, di na ka mo trabaho? Pahaway sa kabay pila ka buwan. Pero, mabalik ako kuan. Mabalik ako din eh. Nananghirap ko ni Kuya ron eh. Bida ni mo eh. Asam na ka paingon, ha? Wadto ako sa kong isuan bay. Mo bakasyon ako dito. Mau ba? Sige bay, ayaw dito. Maay kay nagkauna-huna ka og doan ako din ni Dong Juven. Dugay-dugay na ba nga magkakita day. Sukat ka namin nyo. Mao lagi uy. Saon busy man kahit sa panginabuhi ini. Maog yun. Day, Jala. Pawamar ko si mong hiper, Day. Ay uday o. Ngayon lagi kauban nga gwapo din, hi. Ay akong igsuon ni Day. Ay ila-ila day mo. Dong, si Ani. Hi, Joven. I love you, Ann. Oh, Joven. Bahala nagmayon ka nga presko ra kay ko. Kaya bisag bag-ora ta nagkaila. Nanguyab dayon ko. Maong yun. Makalitan man sagta, uy. Di magkukinahan ang dugay-dugay, God. Mga nanguyab dayon ko nimo. Nga sa ato pa, magpasubot na day ka na ako. Oo. Anak yun. Ano man, uyab na ta? Sige na lang, uy. O na, ako nakagisugod. Yay! Salamat, Ann. La, kuya, wag ko din mo. Bago pa gani ka din, nakaugab dayon ka. Natsambahan na dayoy. Uy, ayun nagbinuang si Ani ha. Buutan ra pa ng bata ah. Ha? Mubalik na kasi mong trabaho? Maunaan. Kinahanglan ko mobalik sa kong trabaho. Aron basag nga makatigom ko para sa tong ugma. Oh, sige, Job. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Uy, di ka na may tabo, day. I love ka, tika. Salamat, Job. Ikaw sa ba? Ayaw pa pangitaglain, ha? Paabutan akong pagbalik, okay? O, Joven, magpaabot ka nimo. Ay, salamat in taon, bay. Nibalik yung kang trabaho, bay. O, bay. Kay kinahanglan ako nga makatigom yung kwarta kay magminyo na ko. Huh? Nga naman, nagbalik na mong Ginny? Uy, Jenny ko taon. Balik ko taon. Anak ko ilaing uyab. Mga kinahanglan ako nga magtigom para sa mong ugma. Kumusta naman ka niya? Mingaw kayo kanimo. Parehas kita. Ako sab, gimingaw na kay ko nimo. Ariaw niya ako diri, ha? Oo. Utong nga raw niya ko diha. Kung may time ko.
Na, maglisod kag duwa o si mong uyab ini bay. Nga naman. Hinalian mo ko niya itong project. Maong di ka makalakaw-lakaw ini bay. Kay, sige matag overtime ini. Dili gid ka makaduaw na ko bisag kariyot lang. Maglisod lagi ko ano eh. Kung manggod, sige manggod mig overtime. Maong pa. Sige lang, matungaran niya ako diha kalit. Kung di na ako busy. Ganun di naman mo reply si Ani na ako sa akong mga messages. Dig-out na ako. Ako siya tawagan. Kalimtin ako, Jovan. Ha? Nga naman. Dili lang ko angay nimo. Kaya nga naman dahil, sabi na itabon mo. Nakasahap ko nimo. Nailain ako uyab. Sa? Og mabdos ko. Dili. Pasilo ako, Jovan. Ganun imo man gibuhat ako, an. Ganun nakahimo magkas pagluwib na ako. Pasilo ako, Jovan. Kasakit na nang gibuhat ni mo na ako, Ani. Sakit kayo na eh. Dili sayon ang ikalimtan ka. Hangtod ka isan pa ug ako Gisakitan ko sa gibuhat ni Ani nako. May mga panahon nga muto ang akong mga luha kung ako siya mahinumduman. Pero naning kamot ko nga makamove on. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Joven, nga taga Canibo, Iloa, Zamboanga del Norte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulan, bisan pa. bisan pa ug may lain ka na Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Marilu. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, pareho pagtugtog sa awit nga naguluhan. If I'm not in love with you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Marilo. Recorded by Radio Mo TV. Dahil ako'y chika ni mo. Unsa man na? Uyab namin ni Lucas. Unsa? Gisugot gito nimo nga pang chicks makaitong tawhan na. I know. Pero nahibawsad ko nga ako mo'y makapausap niya. Ay, ambuti mo day. Bahala ka. Basta gisultihan na tikang daan ha. Nga sa tanang lalaki nga nanguyab nimo, si Lucas magdili ako bet para nimo. Mausap na lagi na siya, day. Salit lagi na. Marilo, anak. Nangutana si tiya ni mo kung ganahan ba kuno ka nga mularga dito sa Cebu. Ato ko trabaho pa? Oh, mas mayo man dito kay nasa trabaho nga pasudlan ni mo. Unyan sa man, okay ka? Kay akong sultiyas tiya ni mo. Sige pa. Piyaan ko ni mo. Namo trabaho nga pasudan si tiya nako dito good. Nahibaw pud baya ka ha? Ang ganahan sa ko nga moadtog Cebu. Ganahan ko ato dito man trabaho. Mausad. Sige, pag-amping dito ha. Taganay gihapon na. Uy, pag-amping din ha. O nya okay ra ka ining imong kwarto. Okay na kayo tiya uy. May ikog manggani ko nimo kay gikwartuhan pagit ko nimo. Wagi problema. Gusto na ko nga komportable ka, Marilo. Salamat kayo tiya ha. Ug ba dayon mga tutas opisina sa kong kaila. Siya maoy magpasud nimo og trabaho. Ay, kasakit sa akong likod. Takanan ako gitrabaho rin uy. Late naman. Ang ano na lang pamalis siya. Hello, Day. Day,
sakit kaayo. Ha? Ang sa sakit? Ang gibuhat ni Lucas. Nasakpan ako ka na siya ilaing babay. Daan pa ko. Isultihan na pito ti kabahin anang tawhana. Gahi magugig kag-ugod. Wa pa gid siya mausap. Huwag sa pamigipaabot ni mo. Buwagi na, para dili na ka mag-antod. Dahil din ako kaya. Mahal din ako siya. Bisag ingon anak siya? Oo. Naibaw masad ko nga mahal ko niya. Mao na paghihapon ako paglao nga mausap pag yun siya. Day. Ingon anak ginang mahigugma, day. Mao ba tiya? Makabuta giti ng gugmasa? Makasabot raod niya pa kung mahigugba na sad ka, day Marilo. Na, focus pa ko sa akong pagtrabaho tiya, uy. Maong layo pa kayo sa kamatuoran nga mahigugma ko. Ayaw pagsulti, anak. Kay ang gugmara ba, kalitra ginang moturok, ilabi na sa tao nga wa ni mo damaha. Tiya. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag na sa Gia. Ay, pastilan na. Masig nanawag na sa ni kinagmaoy siyang uyap. Ay, dili na sa nina ko tubagon, eh. Ay, takan man pa ako gustong buhaton sa akong day off. Pero gilaay man ko. Oh, kumusta naman katay si Gia, no? Uwa naman may magchat-chat. Uy, hala. Uwa baka tumangluod na ako nga pila kabuwan na nga. Uwa ko matubag sa mga tawag. Akong tawagin, Bi. Hi, Day. Oh, Day? Nangluspad lagi ka nga naman ka. Ni ako sa ospital sa Cebu. Oh, asa kang ospital? Kaya naunti ka? Pinakog, di na ako ni mo takton. Para busy naman kay kasi mong trabaho ko. Sorry, nabisigit ko. Oo, ako kay bawo nga, nasakit day ka. Dili na madaog kaya mo nga akong sakit, day. Pinuo ko. May nalang gani kay wa ko pasati ni Lucas. Giubanan gid ko niya din sa Cebu para mapatambal. Hi. Love, may mo ba biyaan sa minimo? May importante kong isulti ni Marilu. Ano ko itong nasuod na si mong utok? Kay ikaw na may masalikan ako nga pinlan ako ni Lucas. Gia, ayaw ka pa binuang tiha? Seryoso ko. Please. Please pag-date mo. Mas mahimutang ko kung maibaw ko nga. Gia, dili na may tabo. Dili may magkauyab ni Lucas. Bisag kanina lang mailas na kong hangyo ni mo. Please. Please. Bisag mag-date lang mo. Malipay na ko, ana. Dahi. Hilumon man dagay ka. Matod ba na Jaya nga tabian kay ka? Hello man ko kung katubang na ko mga tao nga dili ko kinahin. Marilo, naibaw mo ko nga wakay gusto nga magdita. Pero hapit na mawa si Jaya. Mahimo bag ato na siyang tumanan siyang gusto. Sige. Hello? Marilo, araya si Jaya sa ospital, may karam na yun. Nga naman, ang sa manita po niya? Wala na siya. Sa? Batian mo dahil, uy. Dagan pa tayo plano sa akong pag-uli, pero nga nung ko na animan.
Panyo. Salamat. Lucas, awahin na kayo ko. Awahin ko na yung mga skahimtang ni Gia. Huwag ko ayaw ka pagkaamigan. Huwag ko'y natabang niya. Madaliway bagsulti na. Naibaw ko nga, wa maguna-una si Gia na. Wala mo gawa sa iyong baba, kundi ikaw na. Makasasiya din ako. Magsige siyang hisgot mahili po. Naibaw kong importante ng duha sa iyong kinabuhi. Huwag nalipay siya nga niyat ang duha sa iyong kiliran. Una siya nawa. Lucas. Nak, nangutanas niya ni mo kung may plano pa ba kuno ka nga mubalik sa Cebu. Huwag ko kay baho pa. Wala gili ko makabiha din eh. Nalubong na si Gia. Huwag na ibaw ko nga lilisad siya gusto nga muundang kas trabaho. Tungod kay nag-uul ka niya. Pa. Nangyari ko nagsikikita. Pero tiligid ko makatog. Ngayon na naurmi na si Lucas yung araw rasa. Hello? Marilo, asa ka? Ni Asabay. Hubog ka? Pwede na magkita? Please? Sagit kayo, Marilo. Bisagod sa una ko kamaam ang akong kaugalingon. Di mawa sa Gia sa una-una. Hasta masad ko, Lucas. Dili pa ko makadawat. Sabi niyo, nagdahay ko. Buutan kasi na ako. Tarong kayo siya. Pero ako na siyang gibinuangan. Kapila ko nakasa sa mong relasyon. Nahitabo na. Dili na mo mabalik pa. Mo ngayon na lang pagbahay. Salamat isang pag-aniya. Gusto lang sa day kong may bawag kang ako na. Magbilangan kang surya. O bisag maminaw lang ni mo. Naara ko. Naibawa ko nga mo ni gikinahanglan na toron. Huwag na ginahanglan tasal sa gusa. Salamat. Ang uyab to ni Gia, nak. Opa. Nakabantay ko nga nagsigid na lagi mo ukuyog. Sinugasan na po na padong, ha? Ha? Nga naabiktado bang ko sa kisulti ni Papa? O gano'n magsigim ako na ni Lucas. Dili na ko ikalimot kabuutan siya. Pero nakasabot na ko. Nga nung in love kayo si Gia niya. Ano nakasulti man ko ato? Na-in love na ako ni Lucas. I love you. Lucas. Kung natagan ako ni mo sa mong pagsalik, isaan ako ni mga... Mag-usap na ako, Marilo. Pero uyab ka ni Gia. Wala naman siya. Huwag mo na gusto niya, di ba? Nga makasinabot ka. Nagkasinabot na ba kita? Pariha ba nga itong gibate, Marilo? Oh, Lucas.
I love you too. So, kita na. Yes. Kita na. If I'm not in love with you, what should I believe? Bisag doon na pa'y pagduha-duha. Pero nahibaw ko nga makasabot og malipay si Gia namong Lucas. Sakto gidi ang gisulti ni Tia. Nga ang gugma, motorok ra ilabi na sa tao nga wa ni madama. Binhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagkagading akong tampong. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Marilo nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, If I'm Not in Love with You. Alright guys, that's our last song. Hope na-enjoy mo sa itong panag-uban for this day. Ug na-love mo sa itong mga music. Alright guys, uban-uban na sa tawgma. This is DJ Donix. Goodbye guys and stay in love. Nang magisingis ang guard na ako. Akong singyasan bing mugawas na ko din sa announcer's booth. Nilagwati mo, sir? Gadi hara kayo na? Ha? Saan na, chicks? May lait pa. Nada sa labi, sir, oh. Nagwati mo? Ato asa? Hi. Sorry for waiting, ha? No, it's okay. Kami ang mag-sorry kay basin nung nakadisturbo mo nimo. Oh, no. Okay ra. Human naman sa akong program. Ni amis akong friend. Cause we just wanna see you in personal. Listener mi nimo. Og fans mi nimo. Uy, katya. Sige na lang good. By the way, naadaay mi da para nimo. Pasensya na ka, anak, ha? Oh, unsa man ni? Dawata good na DJ Donix, kay gihaguan din na niya og himo para nimo. Sige mismo ang nag-bake ana. Oh, really? Ay, thank you. Ay, ikaw ha? Ako rin gisig tabi ganina. Panagsargi na ubok ka imong bakba. Ngano, nasyokig ka sa kagwapo ni DJ Donix, no? Gwapo gid kaayo siya, Katya. As in, natulala gid ko. Nagsige na lang kung tanaw niya. Obvious man? Oh my God, nisamot ko ka in love niya, friend. Klaro man. Partnons! Oh, Part! Ganihara ka? Ipadugay. So, let's go? Okay, let's go! DJ Donix! Kisam na, Part. Ay, salamat. Kinaabtan pa kita ka. Shandy, remember? Oh, yes. Shandy. Yes, I remember, of course. Shandy. Akong best friend si Gio. Part, si Shandy, my new friend. Hi, Shandy. Hi, Gio. Nice to meet you. Nagdada ay kong snacks. Pero, wala, sorry jud kayo ha. Nadugay ko kay traffic manggod. No, it's okay. Anong nagdapon ka og snacks? Naamang ko ko'y gihato diha sa unahan. Gisugo ko sa among manager. Nihapit na lang sa kong snacks para nimo. Since doon naman gud ang inyong station. Pasensya na, ana ha. Kay ko gabi na ko ini eh. Anyway, thank you kayo ini, Shandy, ha? Pasensya na ha. Usara na ka burger og soft drink. Wa man ko kahibaw na de mong friend. It's okay. No need to worry, Shandy. Thank you. Shandy, pasensya na, ha? We have to go. Naman kung may importanteng lakaw ni Gio. Okay na, uy. Ikaw naman sa kung nagkatod na snacks ni mo. Okay, bye, Shandy. Thank you, Ani, ha? Bye, Shandy. Bye. Sir Donix! Telefon! Kinsa man? Chicks! Hello? Hello, DJ Donix. Shandy ni. Oh, Shandy. Hi, kumusta? Sorry ha. Huwag ba ko magka-disturbo? Oh, wow, okay ra. Shandy, may kay nanawag ka. Remember Gio? Gusto niya makig-friends ninyo ni Katya. Kung okay lang ninyo, magkita ta, mag-dinner ta. Sure! Nice idea. Sige, ako ingan si Katya. Okay.
Tagay na lang sad ko sa imong cellphone number para magkontakin lang yata. Thank you kaayo ninyo ha, Gio, DJ Donix. Nilingaw mi sa atong lakaw. No props, Katya. Sa uulitin, ha? Oh, sure. Bitaw, nice meeting you again, Gio. Likewise, Katya. Uy, reply ko, mo-text ko, ha? Sure, basta ikaw. Unsa naman ang inyo? Sabot-sabot naman gud mo. Maod yun. Onya, mo na lang ni usa kayo taxi. Thank you sa time mo, Shandy, ha? And till next time. Oh my God! Ay, Katya, yung kigunitan ugod kayo nga akong kamot. Unya, nitutok siya og maayo na ako. Murag musuti iya mga mata nga nagtutok na ako. Gentleman, pikit kaayo siya. Wain na, nabuang na sila ko, amiga. Recorded by Radio Mo TV. Oh my God, oh my God! Si JJ Donix, nalawag. Hello? Hello. Nana ko sa bahay. Ikaw? Naanasad. Okay. Just checking kung safe ba ka. Okay, good night. Sweet dreams. Okay, good night. Oh my God! Love na dyan ka, DJ Donix! Part, believe ko nimo. May gagay kang mupasakay og chicks. Mutuo sa bilayin mga chicks nimo. Unsa man di ay. Magtangbaw kita sa atong pagkaulitaw eh. Nabusog ka sa atong dinner? Ay, grabe. Busukit kaayo ko. Thank you, ha. You're welcome. Shandy, okay ra nimo kung di pa ta manguli? Ha? Uy, okay, rakit kaayo. Ganahan pasad ko nga magkuyog ta. Okay. Let's go. Yan ang gidaman ko ni mo din eh. DJ Donix, ayaw kong tutuki og sama, anak. Mahilis ko. Shandy. Ala, doon na kayo imong naong sa akong naong. Imo kong gihagan. Shandy. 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 Usa? Nakuha yun Shandy Part? Ay, uy. Idutang Shandy Part eh. Usa na sa dunia sa mga babae nga masakitan Part? Aw, parehar sa gula sa babae ako Part nga. Ug awayon ko. Aw, biyaan dayon basta samok na kayo. Hasol na. Ana lang yun. Part Dons? Oh, hi, Gio. Naalagi ka din sa station. Naghuwat ko ni Part Dons. Nakituyo niya. Ikaw, naamlagi ka. Ay, ako siyang gidadaan og snacks. Surtihag yung Part Dons ni mo Shandy eh. Basta love, anak gid na. Pinangga gid kaayo na ako. Oh, Gio? Oh. Di ba si Don man ang nagpaingon din eh? Naalagi siya kuyog babae. Oh, nag-holding hands lagi na sila. Dali Shandy. Manglakaw ta. Tara. Gusto na Shandy. Ano pagkilap? Basag di lang kong umuhilak, Gio. Maulang ni paagi nga makapahungaw ko sa kasakit nga akong kipati. Nasakitan kayo ko sa akong nakita ganiya. Oh, natural mo na. Lahat din mo ang tao. Shandy, kung may mga igsuri ha. Nakasakitan ka sa kong amigo. Okay na, Gio. Dili ka nga mga hayog pasaylo. Salamat noon nga na ako. Himo kong giunungan. Shandy. Katya, huning sa... Ha?
Nga naman, si Dundon man ang atong ikasugat, oh. Si DJ Donix man na. Ido na si Kuyog Jake's friend. Ang sakot ni. Nakakita siya na to, friend. Dali, mulikay ta. Ikaw naluan ng mulikay? Ha? Ayaw na pagtagid niya, ha? Ayaw na pakita niya. Pasakitan lang kanan niya, Pirmi. Wa na nagmahali mong tinuuray, uy. Gibanuangan lang kanan niya. Katya! Nga no, Permi naman ako ni mong pasakitan doon. Bila nakahigayon nga makakitagit ko mismo. Nga doon na kay laing babae. Sa balag din na ako. Kasi sila may una-una na ako. Usap pa sila. Part sa akong trabaho nga mo entertain nila. Kailangan sa kayo maging stricto ko. Wa na maminaw na ako. Nakasabot man ko nimo doon. Uwa man ko makikaway nimo. Iko ramang kung may pagawa sa akong gibate nga nasakitan ko. Pero wala magpasabot nga giaway ti ka. Kaya nakasabot ko sa ibong trabaho. Unya, yung naanay naman yun ni. Isa man. Pagsulti lang og di na ka makagwanta. Di ka magsigil lang og hilak. Di ka lang manudya. Di ka mangaway. Mag-antos ka. Sige lang doon. Andam kong mag-antos. Andam kong masabot. Agad ka nagtuo ko nga moabot ra ang adlaw nga mahatagan o katapusan ang akong pag-antos. Makatun ka na sa pagkikugman ako. Kanang tinuod yun nga kugma. O dili magpakaaron ingnon lang. Andam kong magpaabot. Ikon anak ti kagamahal doon. Shandy. Usapat? Mo may gisulting Shandy? Uya, good. Grabe ka buot ang bayana. Maulagi part. Ngun anak ram gina siya. Igo ra mo hilak. Kapila na kumasakpi anak niya, ha? Ug dili sa text, makakita gid siya. Wa gud ko katingog. Wa ko magtuo nga yung nato yang isulti. Abi na kong awayon ko. Aron ako ra sa tato na yung prangkahan. Buwagan dayon ako. Sabang nagpaubos man hinunog maayo. Nihilak lang. Ug giingnan pa ko nga andam siyang magantos. Magpaabot kung kanus ako mahigugman niya sa tinuray. Prangka pagasulti pero puno sa pagpaubos. Mga maglisod na ginihan kong sulti niya sa tinuod. Ngawa ko mahigugman niya. Di na ko niya. Ibati na lang kong kaluin niya, part. Di na ko kaya nga maprangka niya. Pero, part, para na ako, no? Mas may siguro nga musultin ng kastinuod niya kaysa maglaom sa suwa. Pero kung ako yung mong pagkatanaw, no? Siya ang babae nga ang higugmaon, part. Swerte kang lalaki nga, makapanag-iyang Shandy. But, Gio, Cause I know she breaks all the best she could. Akong gitambagan sa part London tungod kay talagsaon nga klases pagkababae si Shandy. Klases babae nga dili angay pasakitan. Tuos gipakitang batasan ni Shandy. Dili ka makaakos pagpasakit og sulti niya. Mao nga naglisod na hinuon sa part London sa pagbiya kang Shandy. Dili sayon ang pagbiya sa babae nga andam mag-antos ug magpaabot lang sa gugma. Dingin lang ko to, daghang salamat sa pagpaminaw ning akong suwa tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga naman nga kalaan sa tampo ni Gio nga taga Cagayan de Oro City. Bayan sa awit nga iyang gipanayo, awit nga nagalahan, There's No Easy Way. When it falls apart,
Ang mga kaagi kibatan na doon sa radyo ni Ingriding Ingrid Terazo, ugapos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusap, mga ikala, mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa Sakawit kay Ralph, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila Boulevard, Cebu City. Ubay ka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ray nahibaw nga uyab ta. Ako lang ang permitin mo gustong buhon. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lamak Dumanhog, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Joel, pwede ko ni mo kuyugan? Asam ka, Tanya? Bato ko silungsod. May gisugo si mama na ako, good. Sige, sige. Kuyugan na ka. Bajwil, nagkuyul mo nito niya. Di na mo gikan. Dito rin may gilongsod ba eh. Ako rito siyang gikuyugan kaya nagisugo ang iyang mama. Oh, mo ba? Nya, saan, naguyab ka niya? Ha? Wa ba yun? Oh, gano'n man. Ay, di ka ganahan niya. Ang ganahan man, bay. Kanya nga naman mo panguyab, bibi. Kuan bay, nagwater ko saktong panahon. Di pa karon kay basig makaingon si Tunya nga ako siyang giunay. Sorbe kami. Inoon sad. Sige lang bay. Ako niya ka nasultihan ha kung magkauyab na mi. Joel, nabi irili ka sa basketball bikas barangay. Mananaw ta na. Hindi lang ko eh. Hindi mo ko hiligan ng basketball. Kuyugi na lang ko, Welby. Sige. Kuyugan na ka. Kana! Kana! Ishot tayon! Ay, kana! Pamilya. Nagkakabukto ni Tunya. Sige, pagpagwapo do. Asa bang going ni mo? Madaw silang Tunya, ma. Naaram man nang naong ni mo pirmes ilang Tunya. Unsa man uyab na mo anak Tunya? Wa pa, ma eh. Di pa may uyab. Oy, abi pa na kong uyab na mo. Paabot lang, ma, kay hapit na may magkauyab ni Tunya. Recorded by Radio Mo TV. Abi, binakod kinsa gupuhang ni abot. Ikaw maguday ni Joel. Di ka busy ron? Dili man. Nga naman, may tuyo ka na ako. Ganahan ako nga makigsulti-sulti ni mo. Sige. At ito dito ilam sa mangga ay. Nindot dito kay hayahay. Nindot tas hangin, oy. Lagi? Anya? O si Metos riyahan ron. Bisag unsa lang kod. Tunya, ngutan na ko ninyo ba? Unsa man ha?
May uyab na ka? Wa pa, uy. Pero, na ako'y gipaabot nga, manguyab na ako. Ha? Kinsa man? Secret. Mauna to. Ha? Ningon magkasya nga naa siya gipaabot nga manguyab niya. Awa na'y lain, ikaw na na. Bay Gaspar. Nausa yung paglangay, uy. Kay lisod na kayo og maunhan ka suban. Hindi ta paminaw na nga. Nagtapad mining bangko. Nga, nagkadikit ang mulawas. Mura nang gimig uyap ini. Hoy, Joel. Ingon ka na kaisulti na ako. Ito niya, Kwan? Sulti na. Tuka na piya ko. Oo, nabitaw na ko'y isulti ni mo. Ano man na? Sulti na lang kita yun. Mauwaw mo ko eh. Ay, palak diha, uy. Musod na ko ha. Kituka na ko. Ha? Og, ikaw. Pauli na. Kay gabiin na ra ba? Haka. Di man ko makasulti sa mong gibati eh. Ha? Wag yung ka makasulti nito niya sa mga gibati. Wag lagi bay. As ka ba nga asa ni mo eh? Uwaw mo ko bay. Mugahi mo na kung baba kung nanak ko siyang dool. Nga saman, tabangan ta ka. Pwede ka bay? Pwede kayo, may gugod ta. Nunsa. Sige, palihog ka bay. Ako'y bahala. Aron, magkauya mo nito niya. Wa pa mong mo pakita sa ibay Gaspar. Unsan ka? Yan ba kung natabangan nga magkauyab nito niya? Sila si Tanya o si Gaspar. Sakti. Ganun nag-agbayay mo na sila? Unya ka lang bay Gaspar. Oh, Pedro. Anong yung kong giat nga din sa skina? Kung sa ibote basabot sa kong nakita ganiha bay. Nga nung nag-abayay mo nito niya? Ha? Uyab namin nito niya, bay. Hindi ba ito kang hindi kumusukol mo? Ha? Nga nung ibo mo nagibuhat ako bay? Iba di yun magkangay mo kong tabangan nito niya? Naunsa naman ron? Ha? Nga nung kamo na may nag-auyab? Bay, ang tinuod. Nahigugmas ako nito niya. Unsa? Pero waalang ko manguyab nito niya. Kaya magsige mong gumugsikit. O sadang naibaw ko nga wag yung ka makasulti sa mong gibati nga ito niya. Nanguyab lang ko. Waunta ka mo pasalig, bay nga imo kong tabangan. Sa luwal ko, bay. Nga wag kumutumas kung giingon mo. Kay nahigugmas ako nito niya. Bay! Makita lang lang yung babae, bay. Pasagdiin lang misto niya. Kaya nagkasinabot namin. Bay, Gaspar! Sa kadukay na natong nataong dilim na ko mahikaling. Tungod sa akong katalawan, napunta na hinuon sa kong amigo ang babae nga akong gimahal. Kanimo, Tonya, kung namati makaron. Manghinaot ko nga malipayon ka uban ni Gaspar. Dinhin lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Lamak Dumanhog Cebu uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kirekulaan, ako ray nahipaw nga uyab ta. Pero kay hangtod karon ami pag-istorya nga gihigugma ka Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko kitapit sa papada.
sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Alex. Recorded by Radio Mo TV. Uy, si Pastor Newmil maning nanuwag. Hello, Pastor. Hello, Alex. Kumusta naman ka? Okay ra, Pastor? Nara ka rin sa inyo? Oo, di aragyapon, Pastor. Di amod ko rin sa Cebu. Unya, di ako higala diri nga kinahanglan trabante. Usaman ka na kang trabaho? Unsa mang trabaho, Pastor? Mag-deliver ka og tubig. Usaman ka na ka? Mananghid sa ko na lang mama o papa, ha, Pastor? Dili mi musugot nga imuming biyaan din Alex. Mo, nilarga na gani sa Manila ang uban nimong igsuon unya mularga sa Kaog Cebu. Ayaw na may biyahe kinidong. Kay wala gimi kauban sa mama nimo kung lakip ka mo biya usab namo. Pa. Mao ba? Di mo sugot ang iyong mga gidikanan? Di lagi, Pastor, oy. Nindot kayo iyan, ha? O Cebu, aron sa makakita kong laing lugar. Pero unsaon man, di man musugot sila si mama o papa. Sige lang. Kung mausap gani ang una-una sa iyong mga gidikanan, ay bawalan ko ha. Kaya kinahanglan man rin sila og dugang tao. Sige, Pastor. Salamat. Ano naman tingali ko mamiguwang din sa bukid eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Muadto ko sa Cebu. Uy, si Kuya GR maning nanuwag. Hello, Kuya. Hello, Alex. Musta naman mo niya? Okay naman, Kuya. Sa si mama ag papa, musta? Mayo naman. Sa may trabaho ni mo? Na, lagi Kuya eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Mularga ko og Cebu. Sa ito pa nagsigil na nagpabuhi niya? Katak ko ni muglawa siya, niya dili ka mangitag trabaho. Uy, pangitag trabaho, uy. Sige, pabuhi na sa itong mga ginikanan, kitikuhan ka. Kuya. Recorded by Radio Mo TV. Dahil nagyog ka magpapugong dong, mular ka ninyo kag Cebu. Mular kag Cebu pa? Kay sakit igsilutihan ng uban akong mga igsuon. Wa na may mahimo. Kay di ka magyud magpapugong. Pag-amping dito sa Cebu, ha? Ma, salamat kayo ninyo. Pag binuta lang yun din sa mong trabaho, ha, Alex? Pagkita nga mga ikang trabaho. Arusab, di ko maawawan kay ako ba yung paso mo din eh. Ay, kabala ka, Pastor. Magbinutan ko rin sa akong trabaho. Ay, salamat eh. Nahumanagid kong deliver og tubig. Mag-Facebook sa kubi. Kay, mapamay i-deliver. Uy, unsam nag-i-post akong igsuon. Namatay ko na si Papa. Odong, wala na si Papa. Patay na. Kinsa may napahibawan ni mo, te? Nama ko'y mga amiga nga tuwa sa ato. Kailan ko gipahibaw. Inuo ko. Ano sa makay namat yan ni Papa? Pauli na lang, Dong.
Kay mabauli sad mi. Sige te, upauli ko sa ato. Ganong nahitabo, manini mo. Ma, ganong namatay mo si Papa? High blood pa yung inyong amahan. Ugwa ko din sa ato sa niyang giatake siya kay nagbalhin ko sa baka. Sa akong pag-uli, munalay akong nakita nga nagbuyon ng inyong amahan. Di ba umta ka nga high blood ng itong amahan? Ganong yung sa gibiyan, Alex? Ganong niya atong siya kag Cebu? Ako ba inyong basulon nga namatay si Papa? Kuya, di ba nasuko maganako kay gadako lang akong lawas, unya nagsige na kong pabuhi nilang mama o papa? Mahimo ba? Ayaw na lang mo pagpinasulay. Mahimo ba? Ayaw mo pag-away? Wala tayo mahimo kay patay ng inyong amahan. At ko nalang gawaton nga wa na siya. Human naman ang lupong sa inyong amahan. Ang ibang igsuon na malik na silang mga trabaho. Ikaw, kano sa magkamubalik sa ibong trabaho? Di na ko mabalik sa akong trabaho, ma. Ha? Ang ano man? Hindi na ko gusto nga masubli pa ang nahitabo ni Papa. Nausa ko sa ilang ibasol sa iyang kamatayon. O niya o sa may imong plano ron. Anin ako din sa ato, ma. Uban nanti ka. Ako ka, ati manon. Hangtod na sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, ma. Alex. Ang kinabuhi ta ni ining kalibutan o kabalaka. Akong nauna nga luoy kayo nga akong inahan nga akong gibiyaan. Ang nakahukom na lang ko nga magpabilin din sa bukid aron pag-atiman sa akong inahan. Dinin na lang kutob. Daghang salamat sa pagkagading akong tambo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalahan. Lahu Thailand. Sa